May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. Pangalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang atong pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Kolosas. Si Kristo mao ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Siya ang kamagulangang anak ug labaw sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atua sa langit ug ania sa yuta. Makita ug dili makita. Mga gahom nga espirituhanon, mga pamunuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang ug diha kaniya ang tanan na hugpong. Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya ang sinugdan. Siya ang unang gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay aron siya ang mag-una sa tanang mga butang. Kay maoy pagbuot sa Dios nga ang anak makabaton sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Busa pinaagi sa anak, gipasiguli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa dugo sa iyang anak didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Langit no namong Amahan, una sa tanan kami nagapasalamat kanimo tungod sa mga grasya nga among nadawat kanunay bisan kami dili takos nga imong tagaan. Tungod sa among kagahi sa ulo, sa among kamasalaypon, sa among kahuya nga dali rang matintal, kanunay kang nagpailob namo. Salamat kaayo o Dios. Salamat usab sa pagpadala sa imong bugtong anak si Jesus nga maoy hinungdan nganong kami milaom bisan pa sa mga bugat nga mga pagsulay. Ug salamat usab sa gasa sa Espiritu Santo nga maoy nag-init sa among kasing-kasing panahon nga kami mabugnaw ug nagpadayon nga manikay-sikay sa mga detalye sa among kinabuhi kada adlaw. Panalangini kami o Dios ni ining amo na pod nga paghisgot kabahin kanimo ug sa simbahan dinhi niining maong programa. Tagai kami sa grasya nga mulahutay unta kami. Tungod og alang sa imong ngalan, ingon man alang usab sa kalambuan sa imong simbahan, ang imong katawhan. Ikaw ang ulo, kami ang lawas. Kining tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo uban sa Espiritu Santo usa ka Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. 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 Padayon ta karon sa topic na usab nga angay pamalandungan uban ni Father Dags. Salamat Kuya Serge ug maayong gabi sab Kuya Edwin. Ang atong isgutan karon, what does church mean? Kana atong isgutan. Unsa may but pasabot sa simbahan? Mga igsuon, kabalo ko daghan pakaitang may isgutan kabahin sa simbahan. Ang atong isgutan karon, gamay nga detalye o daghang pamalandong. Kay kabalo ko daghan pud ang wala nakasabot kabahin ni ining simbahan. And siguro kung mo shortcut ko, ako na lang iuna. Kini bang namagoy mga tao nga moingon ko is nga nganong mutipon paman mi sa mga tao sa pagampo sa Dios nga pwede raman ming makaampo nga kamera dili gani kinahanglan mo adto pa sa simbahan, pwede gani kun didto mi naabtan sa umahan, didto mi naabtan sa kun bisan asa pwede ming makaampo sa Dios. Tinood ko na. Ato nang tubagon. Ato nang tubagon pinaagi sa pagpamalandong kanang dili ta kan at least makasabot ang tanan. Okay?
Sa pagkakaroon mga igsuon para naatay basihanan gyud sa pagtulunan sa simbahan or kaning magisterium, kaning teaching authority, ako sang basahon ang tubag nga gihatag diri sa libro. Ay nato ipasayon, no, mga igsuon. So, ang pangutana nga atong hisgutan karon, what does church mean? Ang Griego nga gigikanan sa pulong church is ecclesia. Ecclesia. Ang meaning nga gihatag dinhi sa simbahan diri sa libro, those who are called forth. Those who are called forth, kadtong mga gitawag. All of us who are baptized and believe in God are called forth by the Lord. So kitang tanan mga igsuon nga nabunyagan ug mituo sa Dios, gitawag kita. Called forth. Together we are the church. Sa dili pa ko malimot, before na ko ipadayon pagbasa, naagani na'y kalainan sa spelling, dili sa spelling, pero sa first letter of the word. Basta gani muhisgot ta og church nga naghisgot ta og katawhan sa Dios, kanang people of God. Ang atong pagsulat ana sa papel or kung mag-type ta sa computer, capital letter C. Pero kung maghisgot ta og simento, kabilya anang simbahan, building, small letter C. Okay. So kana siya para at least makabaluta nga maghisgot gani ta og katawhan sa Dios kay mao man ay meaning gyud original kois sa pulong nga simbahan. Katawhan man dili man building. Mao nang capital letter C. Kung sa English, kung sa Bisaya po, pwede po capital S. Oh, capital letter S. Oh, kung hisgot ta og building mismo, literal nga building, small letter S. Kay mga nindot no? Mga igsuon, palihog ko, muhisgot gani tag simbahan, kita na. Kita na nga mituo sa Dios ug mga nabunyagan. Kita na. Subo lang pamalandungon kay ni pop up manggod ako na lang gyud ang istorya mga igsuon. Subo lang pamalandungon nga basta gani musaway ang simbahan musaway kani para mas klaro. Musaway ang mga kaparian o mga obispo batok sa usa ka hiwi nga sistema or balaod. Ang pasanginlan nga simbahan mga pari ra og mga obispo. Dayon kun ato ganing dapiton ang mga dili pari og obispo pero katoliko, kabalo sa ilang rason, dili ta maglabot-labot anak kay ila ra na sa simbahan. Na take note. Sayop na kun moingon ta ana mga igsuon. Dili ta mag-apil-apil anang magsaway ta sa hiwi nga balaod kay ila na sa simbahan. So, ang klaro nga pagsabot sa mga tao di ay basta simbahan, ang musulod ra di ay sa ilang huna-huna obispo ra og mga pari. Labi na kung problema siguro. Na, mohisgot ganig problema. Sila na bahala na. Ilahan na ng problema. Mga iskandalo gani nga makita sa simbahan. Murag pamati sa katawhan, wala milabot ana. Wala milabot ana. Mga igsuon, ayaw intahon og kalimot nga kung maapektuhan ang usa ka miyembro, kita bayang tanan ang maapektuhan. Pero kay wala man ta kasabot, munang ang atong pagtuo, wala tay apil nga naapektuhan. Tungod kay ang mga naapektuhan lang ang mga obispo o mga pari kung naay problema nga moabot. Pero mga igsuon, kung ato yung tinud-on gyud ang kahulugan sa church or simbahan, apil gyud tang tanan, mapari, maobispo, malaygo, bisan kinsa. We are the church. Dili lang kami, mga pari, ang simbahan. Apil pud mo, mga laygo, mga wala na ordinahan, mga igsuon. So kana mo'y usa sa mga
tanang katawhan, we are the church. Including the non-Catholics. Kun atog yung tan-awon ang pagkasimbahan nga gihanduraw sa Dios. Appeal yun. Kay niingon man siya, of course, gusto man gyud sa Dios nga maluwas ang tanan. Salvation is for all. Okay. Maunang aside ana nakisgot na mga anak ko is murag na napukaw na pud ang usa ka nasa huna-huna nako nga naay mga pipila ka gagmayng grupo, no? Gagmayng mga sekta nga mo-insist nga sila ray maluwas. Nara nila ang kaluwasan. Mga igsuon, wala na gihanduraw ni Kristo alang nato. Do not make salvation exclusive. Dili exclusive ang simbahan, ang kaluwasan. In fact, si Kristo, ang tingala bitaw ko kois, ako dili sa ingon nga, ako nasakitan lang ko ba kay kanang ang kunon manggod nila sa pipila nga sila ray maluwas. Dayon kita sayupta. Nasakitan ko tungod kay kun ato mismong tun-an basahon ang mga ebanghelyo Matthew, Mark, Luke, John, si Kristo wala rabaya na higugma sa giisip nga piniling katawhan nga mao ang Israel. Sa mga hintil, bro, welcome to din. Welcome niya kois tanan nga giisip nga sinalikway sa piniling katawhan sa Israel. Sama pananglit sa mga katunggiyang gidayig kois ang Samaritanhon. Katong iyang gidayig ang Samaritanhon, dayon nakikistorya siya sa babae nga Samaritanhon nga bawal unta silang mag-communicate. Pero iyan ang gipang istorya, dili na sila mga Hudeyo. In fact, kontra na sa mga Hudeyo. Dayon ang mga giisip sab nga sinalikway sa unang panahon, mga babayi ug mga bata, mga masakiton nga giisip nga hugaw ug makasasala, mga makasasala mismo sama pananglit sa mga tax collectors, gipang amigo na niya tanan kois. Kay buot ipakita ni Kristo nga ang kaluwasan dili lang alang sa pipila nga maoy gipangusgan sa pipila ka mga sekta nato. Dili exclusive sa mga Dili pipila lang. exclusive sa pipila lang. Bisan pag unsa ka salbahe sa tao, open ang kaluwasan para niya. Okay. Dili sa ingon nga abi kay nag-ingon ani ko. I mean, open basta as long as natudluan nato ang maong tao ug siya naning kamot sab nga magbag-o. Magsubay sa pulong sa Dios. So mga igsuon mauna, kita ang simbahan. So kun ang atong mga kaparian naglihok, no, nagsulti sa ilang trabaho, mga igsuon, labanan pud unta nato. Dili nato siguro tan-awon ang mga personal nga mga gawi sa maong pari. Dili nato isumbalik, no, ibumirang ang iyang mga personal issues kay kita kamo biapod mo yung mga personal nga mga issues sa kinabuhi, wala bay perpekto nato. Walang makit walang makit mauna nga ang atong tan-awon, ang atong pagka-misyonero naningkamot man tang tanan nga magbag-o. So kaming mga kaparian, mga obispo na ami mga bikil. Dili mi perpekto. So kung magsulti mig kamatuoran, wala mi nagpakalimpyo. Wala mi nagpakalimpyo kundi gi-acknowledge namo ang among sayop pero amo manggod ng trabaho. Giordinahan magud mi nga mamahimong propeta. Musangyaw sa kamatuoran bisan kami dili angayan. Wala gid mi mahimo. Amo gyung tumanon ang gisugo sa Dios kanamo tungod kay giordinahan mi para niini. So mga igsuon, ang atong tan-awon, ang atong mga tahas, ang atong mga trabaho, ang atong mga responsibilidad, diha ta magtinabangay. Although pwede man ta magtinabangay sa personal, magbinadlungay, etc. ana-ana. Pero kung ang atong mga obispo ug mga kaparian sa ilang pagsulti sa kamatuoran, sila pagasakiton, sila pagadauton, ato untang labanan. Kay
naarabay joke ani no nga may pa daw ang ubang sekta kay kung hilabtan kung sawayon gani ang ilang mga pastor, labanan nila. Taman sa kamatayon. Pero kung ang pari gani or obispo mo'y sawayon, sugnuran sa Katoliko. Well, tinuod siguro gyud na no kay naamampoy ako na sinati nga parokya nga gipamisa ko. Pero grabe gyud. Unayon gyud ka. Unayon gyud ka. Grabe gyud no. Wala gyoy pili no ang katawhan na agay Di na pipila. ikatingala dre kay kung ang ilang kuan kois, pastor o guway mo laban ato mabungkag may ilang simbahan. Pero kaning Katoliko bisag usaon nimo og away ni mga pare, survive man manang kumpiyansa kay mga Katoliko. Tinood ko isa. Bitaw. Ya kanang pagkuan dre kanang pagsaway ninyo, wala problema kay kita bitawng mga tao kois bisag ang doktor nimo pa-check up kag high blood pero ang doktor nimo mismo taas man nag-BP. Pero hinto og gyapon kasi ng doktor. Salig pag Salig gyapon kaniya. Bitaw. Pero taas na sa BP. Pares mo sakiton. Bitaw. Tinood. O kanang bitaw salamat no nga ingana na unta no nga magtinabangay ta. Unya mas maklaro pag yun na nato kois no maklaro pag yun na Dayon ta. nato. So sama sa giingon ni San Pablo nga katong gibasa nako ganiha kois katong sa opening prayer, si Kristo ang ulo sa simbahan ug kita ang lawas. Okay? Now, akong basahon ni tiwas mga igsuon, when we receive the sacraments and hear God's word, Christ is in us and we are in Him. That is the church. Hinumdumi mga igsuon, kung kita midawat sa mga sakramento ug naminaw sa pulong sa Dios, si Kristo maania ka nato ug kita maanaa kaniya. Siya ang ulo, kita ang lawas. Mauna ang simbahan. That is the church. Okay? So mga igsuon, in fact daghan ang gigamit nga imahe sa simbahan. Kabahin sa simbahan like Bride of Christ. Bride of Christ. Kumbaga, si Kristo ang pamanhunon, groom, ang simbahan mao ang iyang pangasaw-unon, ang iyang asawa. Ngano man na, tungod kay makita man nato nga si Kristo isip pamanhunon, isip groom, nagpakamatay, misakripisyo sa iyang kaugalingon tungod og alang sa iyang asawa, tungod sa simbahan. Okay. Daghan siyag pangalan mga igsuon. Now, sama sa giingon ni Kuya Edwin ganiha, siguro madismaya ta ug dapat tang madismaya, ayaw pugni ang kaugalingon sa mga mistakes, sa mga sayop ug mga depekto diha sa simbahan. Pero sama sa giingon ni Kuya Edwin nga naa gyud sa libro ko isa tanawa akong basahon ha. We will be upset by the mistakes and defects in the church, but we can never distance ourselves from the church because God has made an irrevocable decision to love her. Wala na nabuhi nga saad ni Kristo sa simbahan. I will love you no matter what. Mao gyud. Maunang bisan pag-unsa kahugaw sa mga pare o bispo ug sa mismong mga manimbahay, ang simbahan di gyud na maparog sama sa giingon ni Kuya Edwin. Tungod kay membro lang ang depektado. Mao gyud. Ang simbahan mismo is one holy Catholic and Apostolic Church. Moingon tag holy nganong holy tungod kay ang Dios ang gatukod niini Kana. maong nahimo siyang balaan. Mao na di. Kay ang mangutana mo gud ang uban dre og nganong nahuli man ang simbahan nga kanang pare mao man ni ang binuhatan di man nahuli. Nya mga membro makasasala nya nganong nahuli man ang simbahan. Okay, nakoy Nindot kay na di mo gisulti. na ako'y nindot nga analogy ana kois. Nindot kay nga analogy sanang tubag isip tubag ana. Ana alam pagtubag kois. Na ako'y kanta nga giganahan kay ko ganiha sa pag-scan ako sa Facebook, Moon River. Kadungog mo na kois. Nindot kay nagkantahan no? Sige nagkantas ka sir. Samot mas kay Edwin na. Moon River. Pagka ninduta kanang nindot gyud siya kantaha dayon. What if mga igsuon nay usa ka taong yabag kaayo nga mikanta sa maong kanta.
So unsa may bikil? Muingon dayon ang uban, batias kanta oy. No. Ayaw sa waya ang kanta. Kay ang kanta sa wala pa na miabot ng yabaga na nindot na as it is. Yabag lang ang gakanta pero ayaw idamay ang kanta kay ang kanta is perfect as it is. Yabag lang ang gakanta. Sawaya ang yabag. Ayaw ang kanta. Tama. I hope klaro. Nindot na din. Nindot nga analogy. Munang ayaw idamay nga nganong huli ang simbahan nga di man huli ang mga miyembro kisagoy huli nato. Dayon kuan po ang nakapahuli sa simbahan dili ng mga membro, dili ng Santo Papa. Tinuod. Ang nakahuli katong gatukod niya Ang mao nahimo gatukod. sa huli. Mao nang one holy Catholic and Apostolic. Nganong one siya tungod kay we belong to one God. Usa ka Dios, holy tungod kay ang gatukod holy. Balaan. Dili Not ang mga because membro we may are holy. Yes. Okay? Tinuod. Now, baliko na ko tong akong giingon ganiha. But we can never distance ourselves from her. Usagoy Tagalog anak ko isa namang kanang ay nganong I cannot resist your love. Kumbaga ringon ana ba nga Tukso layuan mo ako. ring ana ba nga kung ato nang i-positive quiz ba. Nganong di man gyud ko ka layo nimo? Simply because ang Dios misaad I will love the church no matter what. Grabe na yung love sa simbahan. Di gyud na ko is dili irrevocable decision. Moingon gani kag irrevocable unsa nang irrevocable? Dili na gyud ma. Di na mabawi. Di na gyud na mabawi. Okay? Despite all the sins of her members, the church is God's presence among us men and women. That is why we must love the church. Tinuod na din. So balikon before ta mo padayon sa next question mga igsuon, kana lang yun akong hangyo, palihog ko sa pagsangyaw nga ang simbahan dili lang ang mga kaparian ug mga obispo ug ang Santo Papa. Sama sa akong giingon sa usa sa mga videos nako, kung masakitan tag ngipon, tibuok lawas maapektuhan. Kana unta atong bation nga kun ay nay usa ka miyembro nga nakasala, dili ta magmulayo og manghunaw og kamot, kundili atong iampo. Subok pa malandungo no na ibalita kagabi nga usa ka pari nakahilabot og usa ka batanon pero wala pa ta kabaloon sa gyud ang wa pa manggud poy kanang court no wa pay mga legal nga decisions. Kung ma-proven to, makaingon gyud ta dawato nato nga mao gyud nahitabo. Dili gyud nato tabunan. Pero akong hangyo mga igsuon, ikaw ug ako bisan kinsa pa ta masipyat man gyud ta. Bisag unsaog paningkamot, ang ako lang yung hangyo nga mag-inampo ay kita. Munang ang akong pangutana, sige tag panaway aning mga tawhana, pero have you prayed for these people? Munang ingon ni Saint John Vianney kanang patron sa mga pari nga naa daw usa ka tawo ko nga sigig panaway ana ba sigig panaway bas pari ana sa mga tao. Gipangutana siya ni Saint John Vianney, imo ba silang naampo? Tubag sa tao, wala. Di ay wala kay katungod manaway. Wala kay katungod manaway kay wa pug kay gihimo. So mga igsuon, kada magud akong nabati nga mismo sa sulod nato sa simbahan daghan ang kusog kaayo manaway. Mingon nga Katoliko ko pero bla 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 ana may pag-iampo sama nga kami naning kamot pud nga magampo para ninyo diha sa misa. Kanang mag-inampo ay lang unta ta ba nga Lord, tukso man gid ning yawa Lord, no? Grabe man gid manintal. Tabangi iampo namo Lord ang among mga kaparian ug mga kaobispuhan. Dayon kami pod mga pare kanunay be pod may ampo nga kutob sa inyong hangyo amo bigyo nang iapil. Personally, ako masakitan be ko isa ko nalain be akong buot karon ba kay kunay mo hangyo nako nga magpaampo, di be ko magpaabot nga ako nang lahi be gyud ko kois, lahi akong style. Kunay mo hangyo nako nga magpaampo kun asa ko niya gihangyo,
diha ko magampo para niya para di na nako malimtan. Di na nako ingon nga unya sa misa akong iampo. Unya sa akong prayer akong iapil. Kung asa ko nagtungtong sa iyang paghangyo, kung asa ko nakabasa sa text or tawag, Padre, iampo ang akong mama nga nagsakit. On the spot, iampo nako na from the bottom of my heart. And yet, kung kami na'y mangayo og pag-ampo, ang among makuha, dili pag-ampo, saway. Katong giingon nimo diri ba nga balita gabi nga dahil pare nga di accusation pa na karon. Yeah. Basta pag ibutang natog na tinuod na curse. Pero dili na maoy nindot og bugat nga rason nga maundang kasi mo pagkakatoliko or mo mahimong di tinuod ang simbahan kay di na to kalimtan curse nga panahon nga gitukod sa tong Ginoo 12 pa lang to yung membro. Hingtambling biya tong usa. Sa 12 pa lang ganito. Karon pila na ka milyon ng Iglesia Katolika. So naagi daghang makasalaan nga katong time ni Kristo, di agos Kristo ato hands-on gud siya. Pero diha magiusa nga hingbudhi niya. So, rason ba nga si Kristo nasayop sa iyang pagtukod kay nahiusa nga hingtambling wa. Bitaw. Pero part gito sa kanay magong organization ug tao gani ang membro ko is. Di gid mo mawala ng mga lapses kanang sipyat sa tao. Normal gyud na. Yeah, tinuod. Sa bag-ong simbahan, no, katubang pagbag-og yung tukod, katubitang mabasa nato sa buhat sa mga apostoles or Acts of the Apostles. Wala man sila ma-discourage nga si Judas ni budhi. Wala. Padayon sila. Nagpadayon sila pinaagi sa pagpuli kang Pagpangitag Judas. Ipulin mutong gipulin nila si Matias. So na kompleto gihapon sila magsahantod karon ingon ana ra gyud atong sistema. Mga matay ta, moabot ang panahon nga moabutas kamatayon, lahi na sab nga grupo sa mga kaparian o mga manimbahay ang moabot sa simbahan. Pero ang simbahan magpabiling balaan bisan pag-unsa kahugaw sa mga miyembro niini. Mao nang na ako'y pwede ma-type nimo Kois diya sa comment section. Kanay bitawong panultihon nga ako ra puning nabasa but this is very beautiful. Do not leave Jesus because of Judas. Good. Nindot na dire. Nindot na. Do not leave ayaw biyae si Jesus tungod lang ni Judas. Daghan kay nato koy sa mabasa nako sa comment section ilabi na kanang balita karon sa usa ka pari nga gi-accuse for rape. Wala na dayon. Discourage na ko sa Katoliko. Dismaya ka. Do not leave Jesus because of Judas. Judas is Judas, Jesus is Jesus. Good. Ayaw biyae si Jesus tungod lang sa mga Judas. So mga igsoon ka na very beautiful line nga ato untang huptan. Kana lang gyud man i mga igsoon kanang atong giingon ako ganiha ba ko isba nga kanang sakit kaayo pamalandungon nga ako personally gaampo ba gyud ko sa tanan. Sa tanan nga nangaway nako, sa tanan nga nanglibak nako. Ako ginang giampo tanan ko is. Pero sa ilaha sa pikas bahin ang ilang gisukli, bahala na siguro kung ano. Ako, bahala na siguro kay mo magini atong trabaho. Kana lang yung hangyo bitaw mga igsoon nga mag-inampuay. Kay mo oro gini ato ang weapon nga of course, mulahutay man ang simbahan. No? So, kana mga igsoon ang atuang una nga question. Okay? Now, karon sa di pa dito mapadayon dito. Ang ngayon na itong ipahinumdum sa itong mga conquest, mga labi na sa itong mga kaubang katikista nga pagpahibalo nga kining pagtukod sa itong Ginoo sa simbahan gidesign niya guys nga ang maayo og dautan mag-usa ning simbahan na dili nga i-separate tong maayo i-separate po ring dautan kay mao man ituyo sa simbahan nga maghimo magsantos kay og mag factory lagi ka og sardinas guys dili mahimo nga ang raw material sardinas ang daan magikan gyud na sa isda nga baho kayo hugaw kayo hangtod nga ang finished product kana nindot kay nga Lami isda kayo. nga gisulod sa kabutilya nga lami kay kanon Lami pero kay ang kanon. raw material ana panahon nga gisulod na siya para sa himuan ng sardinas langsa kay na mao na nga ang simbahan naghang makasasala ani kana wa may santos nga di makasasala sa pagsugod nila Tinuod. Naidaghang mga panultihon ana wala lang ko di lang nako masulti karon siguro unya dapit mahinumduman nako kay kalit man gud pud mi pop up ang giingon ni Kuya Edwin kana bang naa na sa akong Facebook akong gi-post sa usa sa mga profile pictures nako sa una saints are sinners something like that
before ta nahimong santos, before mahimong santos ang usa ka tawo, usa na siya ka makasasala. Sa sala. No? So kana mga igsuon, muna atong timan-an nga walay perfect. Dili singon nga nilaban ta sa walay tawo nga mulaban og sayop. Wala ta milaban, pero atong gipaningkamutan nga maluwas pa ang maong taong nakasala pinaagi sa atong pagpaningkamot nga tambagan, magampo ta para niya, and whatever nga siya makalingkawas, makabangon siya balik. Dili nga ato siyang gilubong og samot sa yuta, sa lapok. Example na natin, kanagod si San Pablo, guys. Kinsa na San Pablo sa una nga Kontra na sa simbahan. persecutioner man sa simbahan. Na nahimo siyang kuan, di ba? Nahimo siyang usa ka tigpanalipod sa simbahan. Sa ato pa ang kanamdob gani kanina sa San Mateo 13 nga dahil sambingay sa atong Ginoo. Kay basig matingala sila ba nganong nagpadayon maning pagka makasasala aning mga tao nga labi na ni mga visible heads sa simbahan ba? Mga pare, mga obispo, mga naidang allegations. Naday kuan guys, naay nindot kay nga sambingay sa atong Ginoo mahitungod sa sagbot ba dre. Nga samtang dahil usa ka mag-uuma nga iyang gi-cultivate ang iyang umahan, gasabod ni siya og kuan, gasabod ni siya og mga binhi. Pero pagkagabi di ay agyawa gasabod sa dito og mga sagbot. Moto nakita sa kuan, nakita sa unsa ni kanang mamumuo nga diha magsagbot niya. Nganong kuan man Ginoo, nganong na may sagbot ani nga maayo ta kay imong gikuan, gisabod diri nganong na may sagbot. Motong ingon ang Ginoo nga ingon siya nga amo bang pangibto ni karon Ginoo? Gusto kay ibto namo ni mga sagbot. Kana. Ningon siya nga ayaw kay basin unya og maapil ni mog ibot og mga maayo. Huwata ang panahon sa pagpangani. Kay anang panahon na atong ilain ng sagbot gikan sa mga trigo. Nindot. Kana nindot na. So ang the church and sin, ang simbahan ug ang sala, as long as naapatan ning panahon na sa time of existence sa simbahan, di na tinuod nang ingon ni Kibuloy nga kingdom age na taron ay pataka ra magyama-yama ni si Buloy gani si nanghilabot na puta. Mao na guys nga di gid mawala ning existence sa sala during karong panahon na kay matud pas Ginoo ayaw sa nagkuha kay basig maapil og kakuha ang maayo. Huwata ang panahon sa pag-ani kay atong ilain ang trigo gikan sa mga sagbot. Nindot. Okay. There, nakita na nako mga igsuon no sa mga profile pictures nako. Saints are sinners who keep trying to do good. Kana. Mao na nindot no. Keep on trying. Oh, saints are sinners who keep trying to do good. Ang mga santos, mga makasasala kana nga kanunay naningkamot nga magbinuutan ug maghimo og maayong butang. Saints are sinners who keep trying to do good. So mga igsuon, sa dili pa ta mo padayon, mo break sa ta ug palihog ko samtang nag-break pamalandungan nato kun unsa ta ug unsay mahimo nato alang sa simbahan. Okay, nakasabot na ba mo ha? Kinsa ang simbahan? Kitang tanan. Unsa may atong nahimo na igo ra batang nanaway or nagampo ka para nila nga makabangon gikan sa ilang kamakasasala. Dayon ta, mga igsuon, mga higala, uban ni Father Dags ug ni Kuya Edwin. Salamat guys. Mga igsuon, sa di pa ta mo padayon sa ikaduha nga pangutana, atong tapuson tong atong gisgutan kabahin sa estado, original nga estado sa simbahan, kung unsa ta kahuyang pero nagpabilin nga lig-on ug dili maparog ang simbahan tungod kay tinukod kini ni Kristo. In fact, siya ang ulo ni ini o kita ang lawas. Pinaagi sa basahon ni Kuya Edwin sa gikan sa pulong sa Dios. Alang ni Dres atong mga igsuon nato day nga gihimo nilang kuan guys ba? Gihimo nilang puhunan og basihanan ang ilang pagka Katoliko diha sa binuhatan sa pare. Kay og buutan na pare og santoson kay pare, init kayo then og mapiking pare matras sa simbahan. Nani gitubag na ni kuan guys, gitubag ni San Pablo sa una pa. Nani sa Galacia 2:17 ningon sa San Pablo, apan kung sa among pagpaningkamot aron mahimo kaming matarong. So San Pablo mismo guys ningon siya naningkamot siya nga mahimong matarong. Apan kung sa among pagpaningkamot aron kami mahimong matarong diha kang Kristo
kami makaplagan hinuon nga mga makasasala usab. So, Tinuod. disappointed ka ba? Kita mo nga, naningkamot, pero mo nakita niya ang iyang pagkamakasasala. Ingon si San Pablo, alagad ba daay si Kristo sa sala? Dili gayon. Okay. So sa ato pa kaning pagka makasasala sa tao kay nature man ni sa tao, dili na tungod kay gisugos lang Kristo nga magpakasala. So dili na rason nga ang pare nahimong makasasala sa imong pananaw, imo na lang talikdan sa Kristo. Imo na lang talikdan ang simbahan tungod kay dili gid alagad kani mga pare di man ni alagad sa sala. Wa man ni tatuluing magpakasala, wa man ni tatuluing nga manugal, Bitaw. wa ni tatuluing nga manghilabot og bahay, manghilabot og laki. No, ila man ang pagkatao, di man na pagtulunan simbahan. Ingon San Pablo, dili alagad sa Kristo sa sala. Oy, mo nang dili maibiyaan tong simbahan tungod sa pinuhatan sa pare. Kana sa Galacia 2:17. Wala tinuod ko kay sa 11 ka tuig na kong eskwela wa magid ko kay hinumdom nga gitudloan mig binuang. Oh, good. Wala gid ko kay hinumdom nga gitudloan mig binuang sa tanan nga mga pari nga formators nga miumol namo, mitudlo namo sa klase tanan, wala gid mitudloi nga magbinuang. So nature gyud actually sa simbahan ang pagkabalaan. Mabiki lang gyud diha sa mga miyembro. Kung moingon mo nga dapat perpekto ang mga pari, mga igsuon, imposible ka nang mahitabo. Pero rest assured naning kamot mi. Ako personally naning kamot. Okay? So mga igsuon, basin ato pa na may sigutan sa umabot, mulahos na ta sa ikaduhang pangutana, why does God want there to be a church? Nganong gusto man sa Dios nga adunay simbahan? Nganong gusto sa Dios? Nganong buot sa Dios nga adunay simbahan? Dara ang tubag mga igsuon, nindot kaini mga igsuon. God wills the church because He wants to redeem us not individually but together. So mga igsuon, diri na ta paingon ato akong giingon nga nganong magampo magyud ta kuyog sa katawhan. Nga pwede ra man tang makaampo nga kita-kita ra, dili gani necessary nga mosulod tag simbahan. Pwede man nga kung naa ako dito sa akong gitrabahoan, pwede mga igsuon wala may problema. We can pray anywhere. Pero naapoy dako kaayo nga advantage kung magampo ta kuyog sa katawhan. Kay ang buot sa Dios luwason ta not individually but together. Isip simbahan. Munang kun mahimo gusto siya nga naay simbahan aron mahugpong ta. Kay luwason ta niya as a church. Not individually. Munang basahon gani nato niyo. No one gets to heaven by the social route. Someone who thinks only about himself and the salvation of his own soul is living asocially. That is impossible both in heaven and on earth. Tinuod ko akong balikon ha, kinsa kadtong nagunahuna lang sa iyang kaugalingon ug nagunahuna nga ang iyang kaugalingong kalagray ipaluwas. Imposible. Sa kalibutan palang daan nagutay panultihon, no man is an island. You cannot live alone. You cannot live alone. Bisan pag mayon ka nga, ako ra may nagpuyo sa apartment, ako ra may nagpuyo aning balaya, pero imong pagkaon bayag himo binaglang tao. No, you cannot live alone. You cannot live alone. Samot na sa langit. Nga wala gid na gi plano sa Ginoo nga luwason ta individually, no? Hinumdumi mga igsuon ang atong Dios tulo ka persona. Tulo ka persona. So they are a communion. Communion. Munang naikanta nga kana bitawng pananagutan. Nindot bin ang kataha ko is. Kana bang walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Di ba tinuod no? Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Ang chorus, tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Now, na ako'y istorya na nga i-share ninyo mga igsuon nga kamo nalay pamalandong ani, and I am sure makasabot mo.
Naay usa ka parokyano kois nga gayaba-yaba gyud siya kois. Gayaba-yaba gyud sa simbahan. At first, simba pa siya kois. Oh. Sige siya reklamo kay siguro dagan siyang makita ba nga sa sunod di na ko musimba. Kapoy kay diri dagan kay kang bantayan, dagang mga nagi-short, dagang mga gatabi, dagang gatex, dagan ang mga buluyagon, tanaw nimo pabalaan-balaan ang pari sus. Kuan man kaayo, bati kay batasan. Ana ba napay akong nasa likod nga pabuutan-buutan kunuhay, pampuluhod-luhod pero kaila mo ko ana niya. Kada bang reklamo sa ba nga sa sunod di na ko musimba. Oh. Pwede total makaampo mo ko bisan asa ko. Nga ako ra usa. Niabot nas dalunggans pare. So, ang pare kay mo man trabaho nga babalik ang ang kuan no, ang nawala nga karnero. Usa ka gabiin yan ako iyang gisuroy ang maong layko katong sigasigi reklamo ba nga di na daw sa moampo sa simbahan. So, dito sa sulod sa simbahan, sa balay, kay Amerika man ni Kois, Amerika na may snowman. So naa sila fireplace. Di ko na bitang murag usa na koy kanang fireplace kanang naibitaw sugnod nga kahoy din dito mo para mo init bitaw inyong lawas, no? Magpaduol mo anang kalayo, no? Fireplace. Pagabot niya dito sa fireplace, unsa tawag anang murag ipit gani? Oh, kanang na may ipit na pa Kanang sa tong, kanang tong. Samtang ga istoryahan na sila, nihilom sila kalit kois. Pero wala gyud sila ang pari, wala gyud ni hisgot kabahin sa nganong dili namang kamusimba kuyog namo. Wala gyud ni hisgot ang pari kois. Lahi ra gyud nilang gipangisgutan, politika, tanan-tanan pero wala gyud nila hisgot itong katong nganong wala na kamusimba kuyog sa katawhan. Ana. Hangtod nga nahilom sila kois, nahotda na siguro sila topic. Ang pari, nag-observe lang ang tao ha. Nikuha sag tong, katong ipit ba, tong. Di naman ay nagbaga diha kalayo ko is na nagbaga. Nikuha ang pare og usa ka baga. Gamay kay baga ko is. Gipalayo niya sa nagkalayo nga mga baga. Dayon gipalayo niya, di pagpalayo na, o sinahitabo pila ka minuto ang milabay, Palong. napalong og namatay. Namatay ang baga. Nabugnaw siya. Namatay gid siya kuis. Wala nay kalayo, wala nay pula, ni itom siya. Og nikalit na nagsulti. Hilom kay ha, nikalit na nagsulti itong tao nga, padre, kanang musimba na ko sunod Domingo. Tanawar. Mga igsoon kamoy tiwas. Sige, sige, kamo daw pamalandong ato mga igsoon. When we are together, kusog ta as one fire. Buhi ta when we worship God together. When we pray together as a church. Mubulag gani ka sa simbahan. Katulang baga nga gibulag sa hugpong sa mga bagang gakalayo nga nabugna og namatay, mao po na mahitabo nimo. So nakaingon gud siya kuis nga kanang padre kanang musimba na bitaw ko sunod Domingo. So nakaatik sa mga matay ako palong gi ko ani patay dai ko ani. Nang yan ba no kanang I mean dako kay kalambigitan ang simbahan. Dako dai. Munang kabantay mo na ako'y natay siguro panapos kay 30 naman. Nakoy panapos ko is nga story. Katong pero gikan ni kang Kristo. Kinumdum mo atong niabot si Jesus sa usa ka balay nga puno pagkabalo sa mga tao ko is puno kaayo ang balay nga di na gani masudlan bisan ang pirtahan. Sus kay na may upat ka tawo nga nagyayong sa usa ka masakiton. Di man sila kasulod ko is. Gusto nilang ipaayo ang ilang kauban nga masakiton nga naghigda sa duyan. Ilang gibitbit upat sila ka tawo. So sa ilang pamaagi, nikatkat sila sa atop, gibuslutan ang atop ug dito tungod ni Kristo gitunto nila ang masakiton. Kabalo mo sa gibutang sa Bible. Pagkakita ni Jesus sa ilang pagtuo, giayo niya ang masakiton. That is church. Nang limbawt akong balhibo. That is church. Mauna ang simbahan. Nganong naayo ang masakiton? Wa pa gani siguro ko is walay pagtuo tong nasaduyan. Ang upat ka tawo nga nagdayong maoy nay dakong pagtuo kay nikat
gikatkat gyud sila, gibuslutan gyud nila ang atop o gitunton sa ubos ang masakiton. When muna sa English, when Jesus saw their faith, he said to the man, your sins are forgiven. So mga igsuon, mo nay simbahan. Kung moingon mo nga mubulag mo, pwede man. Pero ayaw pud kalimot nga dapat mo tipo punta sa katawhan diya sa pagampo. Kay kanang katawhan mo unay mutabang og luwas nato, kay mo nay mutabang og ampo nato. Kana day magmisa ta ko is, we are praying for each other. Tinon na. Muna ang kabantay mo mga igsuon, nagitudlo gini, di ko kalimot na nagitudlo ni sa seminaryo. Kanang bitaw ang paghuman magsugod sa misa na sa ngalan samahan ana. Mga igsuon, maginulsol kita sa tong sala din, mukanta ta gloria. Paghuman og gloria bitaw, moingon ang pari, magampo kita. Kabantay mo ana ako. Ang gitudlo sa mo ana ko is hunong, ayaw sag diretso og sulti. Humani mog ampo, pag humani mog sulti, magampo kita. Hilom sa mi. Ano mo hilom ko is? Muna makabalo na mo mga igsuon. Nganong mo post pa mi kadyot before mo mingon nga langit no nga mahan bla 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 na. Nganong naa mi post kay gitipo namo bisag wa mi nakadungog sa inyong hangyo mga personal prayers amo nang gitipo tanan ug magdungan tag-ampo. Iusa ang pagampo. Iusa ang pagampo. Ninduta na de karon may kabaw na de. Okay, mo na ibot sa kapila tong balhibo dai guys. Mo na tuyo ko is. Collective prayer. Mo na tuyo ko is nga mo nang gitawag sa collect. Collect. Kay i-collect mo na magampo kita. Paghilom na ko anak ko is di-collect na ko tanan ninyong personal prayers, tanan ninyong intention, tanan and atong giusa pagdalas langit. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Gidala nato tanan. So we are praying for each other. Pagkaninduta. Muna gitudlo ko is muna akong ginabuhat. Kanang kuan dre absa pud sa kong katatsan ako guys kanang tinuod man na din ako nang pagtulunan kani bang kuan guys ba? All Souls Day. Nga ang giampo diha dili man tanang kalag lang alang sa mga Katoliko. Tinuod. Tibuok man ang kalag bisag di Katoliko basta souls. Nga labi na tong way mga naghandom og nagila nila. Nga ang simbahan naa gyapon prayer para ang tanang labi na helpless na ko kana dre. Helpless na ka di na kaampo sa pagalingon. Tinuod. Salvation is for all. Kana ra gyud mga igsoon. Nya kanang giingon dre nga iya ta kaluwasan di na tinuod guys kay diri sa epistola ni Judas 23 ningon siya diri guys, luwasan ninyo ang uban. Luwasan man ang uban. Pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Ang uban kaluyin ninyo uban sa kahadlok. Sa to pa luwasan ninyo. Dili pwede ikaw luwas mo kugulingon. Ay magag iya to kaluwasan, ikaw luwas kanimo, ako luwas po kunako. Di na tinuod kay ningon diri sa epistola ni San Judas 1:23, luwasan ninyo ang uban, pinaagi sa pagsakmit nila sa kalayo. Salamat Kuya Edwin. Tinuod. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. So, atong tapuson mga igsuon ang atong session karong gabiun na pinagi sa usa ka pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Langit no namong Amahan, nagapasalamat kami ni ining malampuson na usab nga paghisgot namo kabahin kanimo ug sa imong katawhan kami, imong lawas. Hinaot nga daghan pang makasabot nga katawhan kabahin sa kun unsa o kinsa ang simbahan. Ug hinaot nga mag-inampuay mi sa usag-usa, dili magdinautay. Ug hinaot pod nga kanunay ming magtinabangay aron mulahutay mi bisan pa sa among kamakasasala. Ug kinsa manggaling kadtong Ginoo nga naghangyo nga nagampo alang sa uban, paminawa dungga ang ilang pagampo. Kay naning kamot sila nga mahimong simbahan nag-inampuay alang sa usag-usa. Kining tanan among gipasalamat pinaagi ni Kristo uban sa Espiritu Santo usa ka Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen.